Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So karon ay ilason ako kung sarili. So ako di ay si Contra August. Please subscribe to my YouTube channel. So karon guys, mga untaong saging. So ito ang sagis. Oh, diba? Lamiin siya. Super yummy. Okay, tikman natin yung isa. So, tanaw na to, lami pa ni siya. Kaya kung lami mo dungan pata. Guys. Init ko siya guys. Top L. Lami ko siya guys. Oh my god. Lamig kaayo. Lamig to try siya. Ito na. Yan. Lamig kaayo. Takan ka siya kasukal. Guys, halos init basta lamig. Ay! Char. So, naon sa talim. Lamig ka siya siya. So, karuan. Karon guys, bago pa ko sa YouTube guys. So, Bisaya guys. Bisaya. 100% Bisaya. So guys, bago lang ko dili sa YouTube na ako guys. Kaya gusto ko mag-vlog kaya wala ko lingaw kay so man quarantine man. Ay, di sa pikit guys, wala day ano dali taga Domingo lang day ang quarantine guys. Home quarantine. Ay, lockdown. Ang pikit guys, kaning free sa COVID-19. Free ang pikit guys. So, napunta sa bikit taga North Cotabato sa Mindanao sa North Cotabato so ngaon ta kalamig ko ngayos oh my god. Ay, guys, ang kaning ang galuto sa saging guys. See? Akong lulo. Bigim luto siya guys, o saging. Init ba? Init pa kay saging, init pa kay diri. Yummy, delicious. Lamig ka siya guys, as in.
So, last na po to guys kasi masyado siyang matamis. So, bye guys! And, bago nyo muna to, Bisaya dapat na kayo. Bago ninyo bago ninyo i-back, nasa ko i-check ka. Ang check na ko is, please guys, support, i-subscribe nyo yung YouTube channel o i-likes. Bye!